Sabay-sabay kitang mag-adal kang letrang A. Ini ang uppercase na letrang A. Ini man ang lowercase na letrang A. Ate, kuya, no ang tanog kang letrang A. Ang tanog kang letrang A. Adalan ta ang mga bagay nga ang ngaran nagpupuon sa letrang A. Atol. Abaga. Abaniko. Abukado. Aki. Apa. Aso. Atis. Atop. Ano na nga ni ang tanog kang letrang A?